Sa unang pagbasa, giistorya diri nga dunay medyo kabos nga tao nga naay gamayng luna nga iyang gihimong parasan duol sa palasyo sa buangon nga hari, si Akab. Nya mas buangon pa gyud ang iyang asawa, si Jezabel. Buot ang konon sa hari, pero iyang ilisan. Tinarong ba atong iya ilisan o kaha iyang paliton? Pero tungod lagi sa sentimental value o sa kultura nila nga kabilin to sa iyang ginikanan nya, sinabot nagtuo sa Ginoo nga niingon ang Ginoo nga ayaw nig ibaligya ang mga sinunod nimo sa imong katigulangan, kay mao man ay ila ditong pagtuo hantod karon. Naa pa man gani ng pagtuoha nga ayaw gyud ibaligya ang sinunod nimo nga kabtangan kay masuko tong katigulangan. Nakakuan mo ana na klaro ana inyo mga naong hapon na. Unya di man mosugot, naguol og nasuko si Akab. Ang gibuhat ni Jezabel, gigamit niya ang gahom sa hari. Ug unsa may gahom sa hari? Pasanginlan og dautan nga pasangil, sinabot diha sa publiko aron mahukman nga patyon, batuon og patyon. Nigamit ra silag mga bugoy, duha ra ka bugoy, kay duha ra may kinahanglan nga musaksi batok sa usa ka tawo. Ug tuod man, napatay gyud si Nabot. Nya pagkamatay na, ingon dayon Jezabel, "Adto kuhaan na tong parasan, patay na mas Nabot." Kamo, o kamo pa'y naas lugar ni Nabot, unsa man inyong ibaligya or magpakamatay mo? Kung kamo pa ba tuas lugar ni Nabot, unsa man inyong ibaligya to o pakamatyan? Tubag. Mga naong og kwarta eh. Siya, ay, sus, ibaligya pa diro. Ay, ngano gusto maghasul-hasul ta? Ang tinuod gyud, ang gusto ni Kristo kay kani Old Testament man eh. Pag-abot na ni Kristo, tinuod gyud. Matod pa ni Kristo, ayaw gyud supak sa mga tao nga nagbuhat og dautan. Mao nang niingon siya, ayaw na tong old standard nga mata, bayrag mata, ngipon, bayrag ngipon, di na mao. Unsa naman? Kung tamparoson imong pikas aping, ipatamparos lang sang pikas. Mao na gustong Kristo ha. Kung dunay mukiha nimo kay ilogon imong kamisin, ayaw na pakiglalis, ihatag ang tanan, apil na nang kami sa dintro. Kung dunay mo pugos nimo kanang gitawag og forced labor, papasanon kas iyang karga og 1 ka kilometro, himuang 2 ka kilometro. Unsa man ning sulti ni Hesus dinhi, makiangayon, makatarunganon o dili? Ngilingay mong tupad ina, muuyon ka ni Kristo. Ge, lingia. Lingia ba? Dili muuyon ani ang nagpropose sa divorce bill. Ngano man, ngigagod, inhustisya na. Pero ngano ka nga mao man ni gisugo ni Kristo nga unta ni claim man gid siya, "I am a just God." Just God. Nianhi ko kay akong ipatunhay ang hustisya sa kalibutan. Nya hustisya din niyang gitudlo. Sa inyong paminaw, hustisya o inhustisya? Sama mo, nangamatay na mo diya. Ay, maora ba ni hinungdan nga dili kita ganahan mosunod sa Ginoo? Totally. Ang ato yung isulti sa Ginoo, no, depende. Depende. Mao na patay kita diha kung depende na ang atong hisgutan. Kinsa dinhing asawaha o bana nga mosugot lag sigihag tamparos? Taas ang kamot. Wa man. Kinsa ninyo dinhi ang mosugot lang nga ilugon ang inyong mga kabtangan sa inyong mga silingan? Taas ang kamot. Wa gyapon. Kinsa ninyo dinhi ang mosugot nga sigihan kag patrabaho way sweldo? Taas ang kamot. Wa gyapon. Si San Roque nisugot. Sugot ang San Roque. Saint Francis of Assisi sugot. Mother Teresa of Calcutta nisugot. Practically ang tanang mga santos nisugot. Apil na ni San Vicente Ferrer nisugot ani. Ug si Jesus mismo misugot. Si Mama Mary misugot. Kinsa may inyong sundon? Kini si Jesus o Mama Mary o mga santos o ang demonyo? Kinsa inyong sundon? Sige. Karon pilian na ni karon kinsay mosunod ni Mama Mary o ni Jesus? Taas ang kamot. Ang di mo pataas gasunod sa demonyo. Okay. Ganahan kita mosunod. Kinsay mosugot nga ilugon ang tanan ninyong kabtangan? Oh, wa. Si Mama Mary, sus, giilugan dili lang sa iyang kabtangan, hasta iyang anak gipugos og kuha gikaniya og gipugos pagpatay pinaagis paglansang sa cross. Ni sugot ra gyud Mama Mary. Sugot ra gyud siya. Si Jesus gibudhian sa iyang pinangga nga sulugo kauban si Judas, gi accuse pa siyag maayos mga tawo nga iyang gitabangan, gipakaon niya to, multiplication of bread, iya pa gitong giayo kasagaran, mga masakiton, mga giyawaan, mga bakol, mga buta, kusog na kay moingon, ilansang siya sa cross, ilansang siya sa cross. Sugot ra sa Jesus, wa gyud masuko Jesus o moingon nga kamo mga animala mo, mailang mo muduol nako nga paayo mo nako, pakilatan ta mo mga buanga mo. Wa. Iya ra jung gi sugot. Ngano man nga kusog man kay tang moisas atong kamot inig-ingon mosunod ba mo ni Jesus og ni Mama Mary? Nya ngano mang di man ta mosugot kung ato nang puy-an ang kinabuhi nga gitudlo ni Jesus og ni Mama Mary nga atong puy-an? Ngano man? Ngano man? Ha? Tungod kay giyawaan ta. Giyawaan. The love of money is the root of all evils. Nahigugma naman tas kwarta, nahigugma naman tas atong kabtangan, nahigugma pud ta aning atong lawas nga lumalabay. Mao nang giyawaan na ta. Ug ang yawa kusog kay siya karon panahona aron tintalon ta nga ang Ginoo pugso nato nga mo-adjust sa iyang standard. Di ra ba gini mausab ang standard sa Ginoo, mga igsoon? Matod pa niya, matapos ang langit og yuta, pero ang akong mga pulong, ang ako mga balaod, matuman gayod hangtod sa katapusan nga kudlit niini. Ayaw kumpiyansa. Nilingay mong tupad. Ingna usbo ni nato atong standard. Ingna usbo nato atong standard. Oh, kamo gani dinhi papaliton lang ganig slot, pila ra gid ng 500, pila ra gid ng 1,000, di gyud kalit go. Di gyud galisod yun. Sus, ang akong ipalit og bugas, sus, ang akong ipalit og pagkaon, sus, unsaon na lang akong anak, paeskwelahon ko na, ipalit ra ba ko ning requirements nya, ipalit lang nato anang slot nga gisig baligya padersyano. Pila ra gyud ng SBF dag? Kining atong SBF dag para sa atong kumbento, wala pa ko'y update karon, 500 pesos ni siya. Naa ta roy mga 35,000 ka slots nga wala pa nahalin. Igbabayad na nato sa atong contractors. 500 pesos. Ang ato dinhing parishioner sa territorial, naas mga labing minos 10,000 ang manimbahay gyud. Nya sa online ato parishioner, mga 193,000. Og mopalit nag tagsa ka slot nga 500 pesos, unsa may dangatan? 35,000 ra gud ang atong ibaligya. Nya mopalit na tanan og slot 500 pesos karong simanaha, unsay dangatan sa atong gidamgo nga project? Oh, human naman na naman atong project, bayran na naman lang na. Unsay dangatan sa mga contractors nato? Porting lipaya kay mabayran man nato fully gid sila, di na sila maghuwat-huwat. Hibaw ko ang ilang mga dughan karon gasigig ingon nga kanus-a ka mahurot og kahalin ang slot, unsaon na lang ning atong na spent nga mga materialis nga wa tay bayad. Naka-feel mo, mga igsoon? Naka-feel mo ana? Purti nilang paningkamot diha, overtime pag yun mo nang nablesingan gina nato atong kumbento. Wa ta mo pa konsensya ha, pero ang ako ba, kanang kana dili gina nato kaaway, di na nato kaaway, kauban gina nato, nagsakripisyo gina para sa simbahan. Nakapahimos na ta diha, sige ta gamit natong social hall, kagamit pa ta didto nas babaw atong kumbento, kana sa mga yuta atong gipamalit dinhi, ato na sanang napay uban diha, bayrononon pa, pero nakapahimos na ta, nagamit na ta. Simple ra kayo, palit lag 500. Let go of your 500 this week. Simple kayo, no? Pero galisod ta. Unsa na kag moingon si Kristo, naay moilog sa imong butang, ayaw nagbawia, tamparoson ka, patamparos las pikas. Kung galisod ta aning paghatag lang ganing 500 for a noble cause, how much more for a damaging cause? No? Pero mao biya na standards Ginoo. Ningon siya, "My way is not your way." Ayaw dihag panghambog nga "I did it my way. I have my own way." Ang Ginoo mo'y makaingon, "Follow my way because my way is permanent while your way is not permanent." Karon mao nay imong way. Igsunod, usbo na na nimo. Pero ang Ginoo di gyud mag-usab-usab. Never siyang mag-usab-usab. Mao na makapasod ra gyud natog langit kung musubay ta sa iyang gipasubay. Unsa may makapawagtang natos pasing kung musupak na ta? Kinsa may nagsupak-supak? Ang yawa. Akong giingon, giyawaan na ta. Mao nang dali kay natong supakon ang mga butang nga gitudlo sa Ginoo. Unsaon man pag-exorcise sa yawa nga nia na nato? Ngilingi imong tupad ing na makigkuyog jud ka sa yawa. Ing na imo ginang kuyugan ang yawa na ato mga lectors karon, salmista, mag-outing ni sila kay magkuan kuno sila, mag sa to inyong buhata. Oh, basta mag-pilgrimage sila. Pilgrimage, pilgrimage, unya agadadag yawa. Lisod kay na. Nya sige pakagbasa sa pulong sa Ginoo, nya ang pulong des yawa imong sundon. Di ba? Hilas-hilas lang ta ba? Bayad pagdagko kayo kay mangadto gyud sa Holy Land. Unya yawan-on lang gyapon. Di ba? Himo-himo pag mga pilgrimage adto sa mga Marian pilgrimage adto. Wa ko moingon nga ngilad na ha, pero puy ka ha oy. Unsay nakapahulilan sa Holy Land? Si Kristo. Unsay nahitabo ni Kristo dito? Gilansang sa cross, gisakit. So inig uli nimo diri gikan ka dito sa Holy Land, ayaw nagreklamo anang pagantos, ayaw nagreklamo anang kasakit. Nga unsay nakapahimong simbahan sa atong simbahan? Nganong ni aning Santos nga Eukaristiya? Tungod ni sa pagantos ni Mama Mary og ni Jesus diha sa kamatayon sa cross. Unya sige tagtambong sa misa, pangayo grasya, inighuman di mo antos. Ibaw ko inyong mga mata gatan-aw na nako, ingon mo kaning paria mo antos ba kani? Aw, di gyud hinuon tingali ko kapanghambog, pero moingon jud ko, dugay-dugay na jud kong nag-antos og baligyag slot ninyo. Sige sa kog antos aning pagpalit og slot. Ang ako sang gamayng stipend, ako sa nang ipalit og slot. Kada gyud semana mo palit gyud kog slot. Ana, labing menos worth 5,000 pesos kada gyud semana. Di lang ni nako ingong panghambog, pero kana bang pag-let go ba? Ang pag-let go nindot baya. Unsa may nahitabo sa sige na kong pakauwaw aning baligya aning slot nga gitawag na kurog slatter. Father Slatter. Unsa may nahitabo? Malipayon kay ko. Nakatabang tas Kapilinya di Fatima. Nindot na kayong Kapilinya di Fatima. 3 million na lay kuwang sa atong palitonon. 3,000 ka-slots na lang ang atong palitonon. Pero nindot na kayong Kapilinya di Fatima. Without our slots, di gina mubarog ang Kapilinya di Fatima. Oh, pakpakan na to ang mga slotters. Di ba? Kadaghan sa nahitabo nga mga nindot dinhi sa atong parokya. Tan-awa ni ang palibot sa atong parokya, purti ng nindota tungod gyapon ni sa atong mga slot-slot. Oh, pakpak gyapon. Pero kamong wa na mo palit og slot, basig mag-anam nagkabati ang inyong kinabuhi. Basig mag-anam na sad kangilad ang inyong mga batasan. Kay ang tanan nga namalit og slots para sa simbahan, pulos gyud malipayon. Ang ilasang pamilya nahimong malipayon, nangausab ang tanan sa ilang kinabuhi gikan sa bati ngadtos nindot, ug ang nindot nahimong labing nindot. Mao nay nahitabo. Ang ato sang mga simbahanan ug ang ato dinhing simbahan, nakahimo ta ni mga balay, 89 ka balay ang atong nahimo. Naay naghilak-hilak gyud dinhing ni anhi, Pader, nasipyat lang gyud mi nga wa mahimo ang among balay. Palihog intawon, Pader, kay perti na ginamong lisura. Gidemolis pa gyud mi didto sa among gipuy-ang balay, karon nia na lang mi aning payag nga giatupan og buli. Pero apil ta to sa atong kuan sa una. Mo na akong gi-instructan si William, ato ning trabahoon, sumahimo gid ning 90 ka balay ang atong mahimo. Ato na lang gining himuon kay apil man ta to sila sa una, pero doon na lay gamayng technicality. Karon kay na-demolish naman gid sila. Mao na ang ato na lang gyud sa silang tabangan. Mura mamugwa malipay. Unya kaning wa pa nailabot dinis atong nahimo. Ngano man, tungod kay dunay daghan nato mi let go anang ilang gugma sa bahandi sa kalibutan. Unsaon maning bahandi sa kalibutan? Ipaambit alang sa tanan. Dili nato tigomon para sa kaugalingon. Dili sama ni Akab katong hari nga buangon og sa iyang asawa nga si Jezabel, nga hasta iyang silingan nga simple intawong kay kinabuhi, angkonon pagyud ang iyang kabtangan nya, patyon pagyud aron lang gyud maangkon. Porte na gyung salbahisa, dako na kayo ang iyang gingharian, angkonon pagyud to niyang gamay kayong luna, maguol pagyud siya di makuha ang gamay kayong luna, patyon pagyud niya ang tag-iya ato. Ingon ana kasalbahis ang yawa, ingon ana kangilad kining gugma natos bahandi. Karon naggubat gubat Russia, Ukraine, Israel, Hamas, China against. nato dinhi, sige ng tension tension, tungod lang gid anang kabtangan, tungod lang gid anang teritoryo, tungod lang gid anang yuta o tubig nga dili kitay naghimo. Ang naghimo ang Ginoo, ang naghatag ang Ginoo. Kung wagtangon is Ginoo ang tanan, wa na tay ilugan, mura tag mga buang nga niya man untay siging hatag nga Ginoo di nato ilhon, pero gailog tas iyang hinatag hangtod na lang noon nga mga daot atong kinabuhi. Kamo, tanawa ng inyong mga pamilya karon. Puyra lang ninyong mga buutan. Nganong nangabungkag man na? Nganong wa naman mo magtinagdanay sa imong mga igsuon human namatay inyong ginikanan? Nag-ilog mo anang katigayunan nga gibilin atong nangamatay nga purti intawong pundar ato para sa inyong kaugmaon, pero karon di ay ang inyong kaugmaon isip managsuon naguba na. Huy, pamalik mo eh, pag hinatagay mo ay namo pagsigig define anang utlanan, utlanan, utlanan. Ang i-define ninyo, the bond as brothers and sisters. Kana mo i-define, dili ang utlanan, dili ang boundary, kung dili ang atong unsa man pagkamanagsuon as community, dili ang boundary. Sige, katapusang lingi sa imong tupad. Ingna murag papaliton gitag slot sa Ginoo. Ato na ning paliton karon. Usa lang ka slot karong simanaha. Oo, di ba? Ayaw na pagsigig butang og limit kapila ka mo palit. Palit without limit and enjoy the unlimited graces from God, from a generous and loving God.